tinguha sa Dios na kita makighiusa kaniya. Peace and all blessings, mga igsuon ko. Ako si Father Mark Anthony Zarate, OFM, kasamtangang kura paruko sa San Vicente Fer Parish, diri sa Sambag 1 ug 2. Ania na usab kita sa palandong ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, sa Ebanghelyo nato karong adlaw, gipaambit ni Mateo kanato ang hulagway sa gingharian sa Dios na susama sa usa ka hari na naghikay og kumbira para sa iyang anak. Adunay piniling dinapit apan negatibo ang ilang balos sa maong pagdapit. Tungod kay naandam naman ang kumbira, gipadapit sa hari ang tanan na makita sa iyang sulugoon na mutambong sa kasaulugan. Sa dihang iyang gihimamat ang mga nanambong, nakita sa hari ang usa ka lalaki na wala magsulob sa biste na angay sa kumbira. Gipadakop niya kini. Igsuon, ikaw ug ako ang dinapit sa hari. Isip mga dinapit, ganahan sa Dios na kita muapil sa iyang pundok, mukaon sa iyang inandam, ug musayaw sa iyang piniling musika. Sa laktod na pagkasulti, tinguha sa Dios na kita makighiusa kaniya. Ang maong pagdapit, gipaabot niya sa tanan, apan mas bugat kini alang kanato na mga binunyagan diha ni Kristo. Ang sakramento sa bunyag na atong nadawat, nag-apil kanato sa pundok sa Dios. Kumusta man ang imong pagkabinunyagan igsuon? Napuy-an ba nimo kini pinaagi sa imong pagkaon sa pulong ug lawas ni Kristo? Nahubad ba nimo kini pinaagi sa imong pag-ambit sa kinabuhi sa atong Kristohanong katilingban o sa atong simbahan? Napalig-on ba nimo kini pinaagi sa imong pagsunod sa ritmo sa mga pagtulunan sa atong Ginoo? Si Kristo mapadayunong nagtudlo na kita makigsuod sa Amahan diha sa atong pag-ampo, paghimo sa mga buhat sa gugma ug kaluoy, paghinulsol sa atong mga sala, o kinasingkasing na pagsanong sa tawag na bag-uhon nato ang atong kaugalingon, aron ikaw ug ako mamahimong mas tinaw na hulagway sa atong Ginoo. Igsuon, dili pa ulahi ang tanan, pwede pa kitang mag-ilis sa biste para sa kumbira. Sayri ang pulong sa Ginoo, pakigiuli sa atong mapasayloong Amahan, pinagi sa sakramento sa pakigiuli. Dawata ang lawas ni Kristo, apil sa kinabuhi sa atong simbahan, pinagi sa imong paggahin og panahon sa pagsimba, og alagari ang atong katilingban, pinaagi sa imong pagtampo alang sa kaayuhan sa atong mga kaigsuunan. Igsuon, mapuy-an unta nato kini, hinaot pa unta.